Hi guys, matong gabi ini yung tanan. Karon pagazug ko ning bakod. Kaya ko kasabot sa ang gibati. Sakit di kaazo ni ang bakten. Di dapat sa maarsa. Dari abaga, jadan di sa siko. Di na ko maka-hands up. Sakit man. Nayane mo ko sa una pero daro tos pikas. Sa naulian rato kay gihilot ni Ate Marilu Pintak isang gihilot. Naulian. Zakan ni katong nas na agi. Hindi pa ni si Zaran sakita zed. Tarang may isaray mo kanggit dari ni ngan ako mulihek. Zakaron kay nangat-ngat naman niyo darat sa baga. Sa sahay kang kamot way umay. Ko makalibog. Bawo sani nani. Daghan ako hapras gipalit. Pahit na kong Omega, Ipicasent. Sakit ng hapon, ngut-ngut. Ada. Sakit terni. Di ko dali mo dawat kay gusto kong healthy nga lawas. Ning tawag ko sa Bohol dito sa family house. Birthday man ni Aliana Ugma, September 26. Sige siya og pamagas. Ingan siya nga tita Tere, uli lagi ugma kag gimingaw na kunin mo kaadyo. Paulian lagi kuno ko ugma sa isang birthday. Maghuwat kuno siya. Ino ko pata. Ako kuno paulian si Dodo. Kaya na man padares Dodo. Nda si Limuel. Kaming tanan nga naa dares Manila paulian. Sa isang birthday, mura pag manghanda og karang naay, grabe naghana. Nga gamay ra bay handa. Kay ko ang nagiroon, ting betay og lusong, ting lisod. Sa og mang adlaw kay ato mong doktor, kay hang follow up check up. Basahon na tong resulta sa ang mga laboratory ug hanin nay resulta didto. Pero okay lagi to tanan. Kay di ko na madawat ng mga sakit-sakit. Gusto kong healthy nga lawas lagi, gusto ko madawat ng mga sakit-sakit. Di ko madawat to. Nja nagchat ko sa sekretary sa ang doktora nang tanang ko naabad sa klinik ugma kay kuha nagigpanahon nag-101 ba naibagzo nja naamo ko ni klinik ugma mato ko ugma 1 PM magsugod o karaog mula nga may darig hindi nga magpamahaw kaya aron malista mi og sa zoo para sa zoo pud makauli. Nag-istorya mis na ganiha na lagi mga nahitabo sa mga buhi ditong kanding dito sa Bohol. Sa mga barangay ba ang daghanay mga kanding nga ag mga tiyan nga abhak. Mura sa gipangkaon. Ug hani ka nagkaan na sigbin ba erong buang wakwak. Oh. Sa malab. Oh. Sabasa ka ng vlog ko. Adaghan yung mga kanding nga mga matay. Kaya pang abhag agtisan. Pangkaon. Tingalig ni wakwak. Nga nabentas na gazad nga wala ka pang wakwak. Digali pun sigbin. Digali pun irong buang ingan abang mga dagkang iro. Kagikas kalasangan. Basig nga siguro may nangaan og mga buhing kanding. Sa di man na nila mahurot. Agtisan ra siguro po ilang giabha kay mo ra may humok. Karang kaluoy lagi sa mga kanding. Kita puspos. Di naman na pwede butang dani kay masig kasapan ko. Tagleja na ning YouTube. Dagana, duoy ka jug mga kanding. Naluoy lamang kong Aliana kay sige sig pamagus. Nga paulian siguro mi sa isang birthday. Nanawagan na pud siya gutro sa isang amahan. Nga basing kuno baluoy tagaan siya cake. Bawo pa nang isang amahan pun. Nadi ang pud mo tamiaw. Bisag na aradanas Bohol. Na naaras gidulman deura ka ajo. Di man jud mo tamiaw jud. Mo tamiaw lagi pud sahay pero igor pang mukilab. Yun siya nga. Tagaan ko na siya cake. Mo man na ija ha. Ubert din niya. Di dyan na pwede ugway cake.
Kay manujo na siya og way cake. Cake man na iyang ganahan. Bahala na og kuan, way mga handa dayang mga manok baron, spaghetti. Basta kay ag cake di lang man kalimtan. Diyan nanawagan po siya sa mga injaan. Mga tita, kaluis ako ninyo, ingon. Oh! Lagay! Saan kang gawasan sa ringang? Kuan, bana. Malab! Namili ko sa imong sinina. Unsa? Nga naman ang wa mo pwede mo gibali. Dagay mga buling-buling na milit. Ano ka ba? Ko lagi, nga naman ang imong sinina manglaba ka baliha lagi. Naman siya. Pila ka manok limol tulo? Malab, Ha? tulo ka manok? Ano? Na siguro yung birthday. Birthday. Sa hala, hindi nga wala na kang salupin Ha? para masunod silang tanan. O karagi lain-lain. Pagdingin-dingin sa. Makasuri mo na kitaganin mo discount. Oo, ma. Mao na yung buutan at muhatag ko ng discount balik-balikan ng customer. At buhol ron, looy na kaadjog buhol. Kaya rin ng kamingaw. Pili ko lang sa branch. Wa na yung mga turista kay tungod sa kamahal ng mga presyo. Turista sa buhol. Ha? Turista sa buhol. Lagi na mingaw na. At terus lain na malhin. Lain lugar. Ito na. Namalhin na lain lugar. Ito na Siargao, Cebu. Duha. Alam si mabut-but. Huwag mag-isapaw. Nagtunod ka na na? Ha? Restaurant. Tapos sa? Restaurant dagang buhol sa restaurant. Ha? Sa restaurant. Buhol. Buhol ito siya. Oo, ganda. Ano ito isang na? Tinbo na to. Ha? Tinbo na to. Saan na to? Saan na? Buwa-buwa na, no? Buwa-buwa.
ni mo. Discount tama na. 150. Sige naman. Pamakahe. Lahat filter. Grabe sunod. Palit si ate. Ano yung kastaran? Ha? Kastaran, may bangkas na. Ayun, ma'am. Isa, ma'am. Ano, ma'am? Isa? Dati. Salamat sa ginawa ka na halin. Dahil na salin. Duha ka tuhog, mahalin pa na karon. Ha? Mahalin pa na karon kay sado pa ba na alas 8 pa. Isa pa na patugtog karag sa gagabiin ha. Kapoy fry. Tapos na ito. Mga tanong sa danan? Hindi mo ko na kaon. Ha? Para nagtimpla. Pwede ko na lang mukha ang kanabong na po. Asag ba ako ganun yung butang nila? Para lang mukha ang hitong malat. Samot malat. Kadaot. Anak. Karena malalo. Kukat naman po. Manggarap. Suwa na lang nabilin. Tengah na lama pun. Maju naman na ibahin nag-iring. Sama na. Suwa. Suwa ni mo. Suwa ni mo.
Akuan. Akarang may fluorescent. Fluorescent tayo, fluorescent. Fluorescent. You're so far from the sky.